أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, ang mga pipi ataw sa giyang kaiya ingdaranaw, nawuso ka lang kapyan sang kaiya Pilipinas na usulangwan di mamamakinag, di makambantay sa giyang kaiya. Mga bandingan, tetandingan na giyang kaiya mga muryataw niyo, ang mga murid, ang mga ulama sa iyang kaiya Jam'iyatud Da'wa Al-Islahiyya bil Philippine. Pagninamisi ko Allah subhanahu wa ta'ala, tatap niyan rakano so kapipya ginawa na uso kalilintad sang kaya dunia na ayamala na makalidas kano sikusiksa sa alungan na Maori na taro sa mapadkano si ko mga urip niyan apakasud niyan si ko surga agian ang sudar pa masisimalaw ulangwan umiyamaratya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga luksami, mga pagaryami, sumpat ayagyang kuto miyaw na amya pamagusay agyang kuto ang mga murya taw niyo mga ulama mipantag din sa giyang kaiya kapuppa kablang at tanu ko sabut tanu ko agamat tanu agama Islam na ayamala na andemanaya kasabuti tanu pia si kutitu alalan apagukitan tanu ko di tanu di kikuatan ko agamat tanu agama Islam agyan ang sulalan inukitan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agu inukitan o mga sahabat yan radiyallahu ta'ala anhum sa miya pamagusirkan wagi ang kuto ang mga ulama, mga wataiyo, mga muryataw niyo, mga ulama so mga pada mga importante bandingan mipantag sa giyang kanan miya aluitano andemanaya kipagintaon tano o agamat tano sa untol makakadagtano si kulalan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agusto mga sahabat yan. Ay niya mabubalo ya mapumagusay tano kisumpat tano sa giyang kuto miya pamagusay giyang kuto mga muryataw niyo na malutanong bugan sa makampatausayan o anto na unon mga katantuan mga rarayag akarina si sa Quran na gusi sa hadith sa kababalawin niyan nisisita din si irkitan wa iya mga uripan wallah ang mga Muslim amakandud tano si kulalan makadug tano sulalan inukitan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aguso mga sahabat yan kaswin tano bu tangkadin tano sa ginawa tano aded na bat tano kapatagong piyasang kaiya ingda dunia na ayamala na sukapakas lang tano sa alungan na Maori makaliw-liw puon sa makadag tano may pagintaw tano so agamat tano agama Islam sa lagid o kinipagintaw nun umiyang unaan tano asiran so mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sikiran ininda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kaiya agamat tanu agama Islam tanto din amadakal so mga katantuan mga dalil may pantagsan na mga luy tanuron ko sabaedon ko plakayan tanuron kaan tanwari matangkad sa ginawa tanu mata-mataan suka pangkandudutan si ikulalan o mga sahabat o Rasulullah asiran di pembetulan sa mga salafus salih
nagiyanan ilalan auntol akapakapagintaw tano san ko kabay o Allah subhanahu wa ta'ala. Padami aloy si kumanga ayat sa Quran nagiyang kutwa katir o Allah subhanahu wa ta'ala. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Agian kana nakaturo Allah subhanahu wa ta'ala mga oripan wallah na biyan tugian nagutian tunian asusiran uto miya nga unaan tano asiran sa mga sahaba siran sa mga muhajirin siran sa miya manugalin apun sa Makkah asumiyong siran sa Madina wal ansar agusiran sa mga sahaba at kiyaumaan o mga taga Makkah sa Madina amyagi tinabang asiran sa mga muhajirin na tiyantud no Allah subhanahu wa ta'ala asiran na gusto magunot kiran nasiran na miya suat kiran sa Allah subhanahu wa ta'ala na gumiya suat siran mambusik wallah na ayam yaw agiyang kutwa kiasuat kiran wallah na gusto kiasuat tiran si Allah subhanahu wa ta'ala na mapumbagyan niran so surga at tumangundas ko mga kabubaan yan so mga lawasay gatatap siran roo agyo to'y pitamanan amal akapakadaag nagu mala akapakaapas manay ni mga uripin wallah na tiyantud no wallah ayabu makapumbagian sa giyang kutuwa kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala nagususurga nasusiran uto mga sahabat to Rasulullah gusto magunot kiran amay na ini nauditan no sa katanwa miya nga uriya pagtaw nauditan no panaguntaman niya makadagtan no so kaya pagintaw o mga sahabat to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mapupukas tano sa giyang kai inaloy Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua miyaloy wallah nagyang kutwa katiruyan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Amana nagyang kakatiru wallah subhanahu wa ta'ala na biyan tugiyang man sa mga sahaba kakagisikiran ini turun nagyang kaiya-aya si kumasayran na biyan tugiyang siran sa sakan watigyan man ay imiya pili apagtaw ang mga pipya ipasuyo sumapya na ipasapari sumarata na taro sa paparatian ni Allah subhanahu wa ta'ala padapman na iya kagya kamanuto na inibantug wallah si kung mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto mga tao patundog niran so kaya pagintaw kiniguri sa kaya pagintaw o mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na biyentog siran wallah sa sirang ko ni mga tawa miya tindus rabaw miya pili kagya kamanuto na mga pipi apagtaw samanan na ay kakapagtan o si kung mga tawa miya pili wallah miya tindus rabaw na makadagatan wag iyang kuto. Kaya pagintaw ang mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katipan sukatantuan na mialoy sa Quran. Agiyang kaya katiro wallah tigyan wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ama nagyang kaya katiro wallah na lagid manutua bielo ya misakanu apagtaw awasata lemba kapagtaw kaang kanu mabaloy saksi si mga tao nagusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayar kanu saksi man lag nagyang kaya aya na pitiro iyan
Biyantog yan sa mga sahaba sa siran na pagtawsiran, ang matatagosiran si ikulimba katindag, mapya atindag, siran imbalawin asaksi si iku mga tao, pangauurian niran. Ayam ano ini, na pisaksiyang man wallah subhanahu wa ta'ala, aya daw na anyan, pagtaw, matatagos ikulimba katindig na giyang kai, mga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asira ni kagya kamanuto na miya kawaris siya ko ilmu ay nindo kinang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya tangkad san mga urip na wallah, sadin sa pagkadigan niyan so kaya pagintaw mga sahabatu Rasulullah na siran imatataw sa giyang kuto mapya, siran imatataw sa giyang kuto kapakaapas. Pada penami alu sa Quran, nagyang kuta katiru wallah, wattabi' sabila man anaba ilay. Ini rupak man wallah subhanahu wa ta'ala. Ayang mga tao, apa kadaag, ayang mga tao, amyak wa mapya, ayang mga tao, amadadalam si iku mapya nagyang kuta mga tawa, inunutan niran sulalan, o siran to mga tao, ang mga barataw bat si iku wallah subhanahu wa ta'ala. Na din na angan atay mga uripan wallah, aso mga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na siran ila diyawan ku katubat, siran ila diyawan ku kambalingan si iku wallah subhanahu wa ta'ala, sabab sa siran sa mga tao, amay tugwari, akaribatan si iku kapagintawiran na magan sumagan na di siran di tubat si iku wallah subhanahu wa ta'ala. Samanan, na miya kareger kita no, asadin sa pugunutan niya nagyang kuto mga tao, mga barataubat asiran sa mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na matatagusiran si iku untol, na matatagusiran si iku lalan, asigurado apakaslang siran sa maliwanag sang kay dunya, na ayamala na sa alungan amore. Isap na kinirupan wallah subhanahu wa ta'ala si kung mga sahaba nagyang kuta katiruyan, وَالَّذِينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ أَن يَعْبُدُوهَا وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرْ عِبَادِ الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ أولئك هم أولو الألباب. Tantud na marayaga kinirupaan wallah subhanahu wa ta'ala sang kaya mga tao, yang kaya mga sahabat Rasulullah, kukapi akia pagintawiran sang kaya dunia, apitir wallahu ta'ala asiran sa mga tao, apian ang gilaan niran sa mga tagut, ubayran masimba, pianang gilaniran sa mga barahala, pianang gilaniran sa kapanakutos iku wallah subhanahu wa ta'ala, na mimbalingan siran si iku wallah, mitubat siran si iku wallah subhanahu wa ta'ala, na bagyaniran sumapya atutul aginan sa kapakasurga, aayarok paaniran at iku wallah, na pupumamakinagniran sa mga katiro, na pugunutan niran sa mga pipiyawn, nasiran manatig wallah yung mga lalantas yung pamikiran. Mga uripan wallah, tantud na madakal sukya bantugo wallah subhanahu wa ta'ala si mga sahaba, nagusukya sigurado niyan sa siran imatataw si kulalan na untol, nagusu mga tawa kedegkiran na rin, nasiran yung mga tao apakas lang sa maliwanag. Pada pa na mga karina, nagyang kuta katiru wallah, akya pamagitain yan si kung mga tao asurangan niyan o di na sila sa giyang kanan alalan o Rasulullah agusulalan o mga sahabat yan. Laidagyan kong taketiron wallah, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin
ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Yan nakaturo Allah subhanahu wa ta'ala mga oripun wallah na pamagitaanan wallah sadin sa mga tao asurangan niran su Rasulullah supak niran su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku urian o kya pakarayaga ku benar kinatalinguman yang ku benar amarayag urian yan na ayaw kita na sulalan o kena ubasulalan o siran ito mga mu'min na siran sa mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiyang kedua Allah ayaw ketarusan niran na sunara ka jahannam wal'iyad billah. Mana ini nasutaw ayak kabayan na makwa mapia makasalang sa maliwanag na makapunaguntaman sa kakadegan niya nari kulalan o mga sahabat o Rasulullah ayutun sulalan o Rasulullah na gumakapunaguntaman sa kapakapanang gilayan sa banyan masurang sulalan o Rasulullah ayutun sulalan o mga sahabat yan amyas at kiran su Allah subhanahu wa ta'ala. Kailay tanong asik mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tituiran na pananaguntaman na nagyang kutoa kaunutirang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa ka rin na nagyang kaya hadith amya panutul amya kapung yakin niya Ya'la bin Umayyah pitiro yang ku Umar bin Khattab agyang kaya ayat falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Laidu baya mapipikir yakin Ya'la sakya tiruan yang ku Umar nagyang kaya ayat tigin mana na ayak kapa parur kita no kia berwar kita no ku kapangasar si ku waktu mga waktu nagyang ku to masa akatidawa ugi idatigin na imang to namya pasad juga tidawa na dideng kailangan ubatan no mangasar kami ada su kalak kay man to na faqad aminan nas miyaka luminintad dunia luminintad sa mga tao na ini simbagun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini simbagun Umar na tiyan hay pagariko giyang kanan na miyagdama ka giyang kanan na ini pamamsang ka na miyagdama kan mabuanan ugi na ini isakan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alagidit na giyang kanan na pakaisa ka ino ba miya pasad suka pangasar ka agi miya pasad suka tidawa na ini simbagrak no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sadaqatun tasaddaqallahu biha alaikum faqbalu sadaqata malagat ni Rasulullah hay Umar lagi yang kaya kapangasar sa waktu igira ad nakatidawa agu igira sisikan sa lakawan na ini sidekar kanan wallah ini begar kanan wallah taala sidka na tarimaan niyo agi yang kanan sidka ay ini begar kanan wallah subhanahu wa taala ay kasabut si mga oripun wallah na sumanga sahabat Rasulullah na panananggilaan niran ubairan kaum na so ndawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upama kabad na pangapipikiriran ang mga ndawan na danira na pagambadan ku mga ala as-sahaba kakagya katawan nira na kapakay mabuagyang kuto masala na mi amad u mga sahaba mga ala as-sahaba si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kasabutan na pananaguntaman na niran o basiran maawat sa giyang kuto ndawan Rasulullah nagundawan ang mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada penakaloy tanong siya mga katantuan sa kaimportante din aditano kablag si kulalan o mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyang kuto hadith o Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu tigyan man ay kaysa na misimbayang kami sa Maghrib apda mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter o amiya sirano to mga sahabat tira na muntud tano di tano pasimbabaling taman sa nayon tano sa salatul isya na urian yan at tigwa Abu Musa na miyuntud kami taman sa kagiyamaw mas waktu isya na miyaw makami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada kami din maalin si untud ami
na ayam yatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigya na ma ziltum hina pamana ini punari ko kaya pakasumbayang tanong sa Maghrib na dakano sa pagalin na yan isimbag mga sahaba na uway hey Rasulullah najlisu hatta nusalliya ma'aka al-isha. Uway, yung tudo kami da kami babaling ka babaya amis sa kapakasumbayang amis sa isya apadamis ka. Na ini isimbag Rasul natin ahsantum aw asabtum mata na miya kaukurkano na gukuri kagiyang kana na miya pikiryo. Uriyan yan na ini puro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aulun yan sa tampar sa langit. Lalayo na nan pisuan Rasulullah. Igira na pumangni na si Wallahu Ta'ala ispis ya lapang ni. Na ipupuro yan aulun yan o din ipisungur yan apangingilayan yan sa isa puro na taro sa Peter yan. An-nujumu aminatun lis-sama. Suwatigyan sa mga bituon sa isa langit nagiyan na ni kitendu ku kalilintad o di nakatatata ku kalilintad sa isa langit na andid ni kada mga bituon sa langit na miyaw maden so bangkit akakagba o langit. Usakan mabuti ko Rasulullah na sakan kalilintad dayon sa katataguan si kung mga sahabat akan. Ugay dati Rasulullah na andin ni kay pusakan na ata ashabi ma yu'adun. Napakataling madin kung mga sahabat akan. So mga tiyub agito so fitna. Asun jo kay po sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya din so fitna si kundulun-dulunan sa bagi kong mga sahaba. Uriyan niya napiyak ko rin ng Rasulullah wa ashabi aminatun li ummati. So mana ti Rasulullah sa mga sahabat akan na sira ni mito tuos sa kalilintad. O mga umatakan. Taman sa kapugunutiran si kung mga umatakan. Taman sa kasisan ng mga sahabat akan na lumilintad sa mga umatakan. Ugi na andin ni kay pos o mga sahabat akan na pagkataling umadin sa mga khurafat, mga bid'a, mga tiyuba akirin si kuren ng mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamanan mga walpunol na namiya karegr kita no. Mataan asuka pabunutitan no. Kawawajib. Kapakanduritan no si kulalan. O mga sahabat Rasulullah na ginanilalan na kapakaapas tano. Ginanilalan akapakaslang tano sa maliwanag. Ginan ilalan akapakasurga tano. Sabab sa ginan itiyan to o Quran. Alalan adasanin saningyan. Nagugyanan itiyan to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alalan adit tanong blagan sa lagi dukiat tiruan yanon. Si kumanga pada hadith. Ini sapar yan rakitano ubat tano suranga sa mga sahaba. Batano pamanintai, batano kagwin sa mga sahabat yan. Sa pitiro yan, ala tasubbu ashabi. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Ubani wakiat ti Rasulullah, di daur ay sa mga sahabat akan. Kamata-mata na apiya suisar kanun ng gusto sa lagi da palawa Uhud. Na dinyan din matimbang so may takaping gusto o mga sahabat akan apiya sumidiyan. Ay malag na mauunad na rin so mga sahabat Rasulullah sallam na haram. Rakitano batano siran kagwin haram ubatano blaga sulalaniran haram ubatano siran ridua sabab sa siran ini turu Rasulullah akideg tano kureno kay pusyan. Pero yan pansigo sa hadith. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin addu 'alayha bin nawajid. Kapatiniyo kapdipdigan ubati Rasulullah na kapatiniyo so sunatakan sulalanakan na ubani ublaga. Naguubani ublaga sulalan o mga khulafa ar-rashidin. Na danyan ro panaritaman na napitiro na addu 'alayha bin nawajid. Kakabniro nakit sa mga prangisan niyo. Kapdipdigan uban niyo blaga. Sulalan o mga sahabat akan. Ginani sabab mga pagaryami, mga luksami, agi iidimir kanu di ipangingipo. Gidimir kanu di ipaginuinwa kumaswitan waki ko titualalan o mga sahaba. Mananggilatan sa ubat tano siran masurang. Mananggilatan sa ubat tano
kagiya ka man ito nakatungkiris wagama sa denggulo lang mga sahabat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamatanasan sa mga tao asurangan niyan belag niyan sulalan ng mga sahaba apitir Rasulullah ayat titualalan na maana alaihi liyawma wa ashabi ayabu titualalan na sa madadal makurun na gusto mga sahabat takan na mataan akididig tano kididig sira na mga tao asurangan niran silay siran si kulalan lan yung managyang kaya mga tao asuminilay si kulalan o Rasulullah gusto kong mga sahaba tumunay sira na kaya may miawat si benar why lagi do mga Mu'tazila lagi do mga Khawarij why agus mga pedalumpukan mga Syia agus mga tao dairan kadega so sabut mga sahaba si ko Quran agus si ko hadith agus si ko agama sa lagi do kesabutan ng mga sahaba kami bebagus siran sa ini sabutiran ko agamatan o agama Islam nami awat siran na risikulala na untol nagiyan ni sabab mga roksami mga pagaryami pengenintan usik wallah ditano di pagaminanan sik wallah amakan dudano si kulalan o mga sahabat Rasulullah agyuto din sulalan o Rasulullah agyuto sutiktan wa manhajus salafus salih ginang kaya pekenegtan wa salafi un after una salafin na mga tao kakadegeniran sumya nga unaan tanwa sa mga sahabat Rasulullah kuna bay ni grupo pamana ipagupari kong mga Muslim ka grupo wa apaka rayagan tanong akapakambalingan tanong si kutitwalalan o mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panginamisi ko Allah ang maraga kaya sabuti tanong si naguad na miyakwa tanong si andao na ayamala na makandudtan si kulalan ang mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siyak butuman agyang kai makampat ini umbung tano sa giyang kutamya pamagus sa giyang utamang watayo salam na miskanubu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.